The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Sa dili pa kita padayon, ini ato pagtuon sa pulo sa Diyos ning adlaw, ikinahanglan una ang atong pag-andam sa itong kaugalingon. If you are a believer, you are mandated to name all your sins. 1 John 1:9 says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Alang kanimo higala nga wala pa'y kalwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo niining laino sa mga higayon nga imong gihatag kanamo. Imo kami gidala dinhi sa makausapa, ron kami makapadayon sa among pagsibog nga sa unahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi, pinagi sa pagpadayon sa pagkat-on sa imong mga kamatuonan, imong mga unahuna, imong mga tugon, imong mga mando, imong tuyo, imong plano. Busa kami nagapadayon adlaw-adlaw niini, kay mao man kaning imong mando nga kami patubuon sa among kalag. O ang among kalag mutubo lamang pinaagi sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Grow in grace
and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Matud pa nimo sa 2 Pedro 3:18. Salamat o Diyos, nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kini, ay mo magkining giandam sa kaniya tungwa pang tanan. Musa karon magapahimulos kami, hatagi kami concentration and focus o Diyos. Sa imo igatundo ka namong mga kamaturan, king tanan, among gipasalamatan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga higala, mga suki nining atong Bible study through the YouTube o labaw na kanimo magtutuo, my fellow believer, na gimanduan mangita sa Dios sa pagpadayon, adlaw-adlaw na kining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Oh, by the way, nanasa kita magadupot ini atong bag-o nga pagtulunan nga giuluhan. Don't be kanang surprise sa pag usab na to sa title nga karon ang title sa atong pag-isgutana mao ang Grace. That's a very short title, Grace. Binisaya, Grasya. So mao ni atong duputan sa taon-taon ang mga ang mga buwan nga magapadayon kita sa pagtuki o paghisgot bahin niini. Okay? So karon magapadayon ta sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Unas tanan, ako kanang giingnan nga kining atong pagtuon sa pulong sa Dios nagagamit kini sa gitawag og inculcation method. Inculcation ang pag-silsil. So this is an inculcation method of teaching Bible doctrine. Og now, you see, kay nga naman, gikinahanglan man kini tungod kay di man kibasilsil ang mga ingunta, mga punto sa doktrina, kung imo lang ang tunan sa, taphaw lang o salingkapaw ang imong pagtuon ini nga way pagka-seryoso hingnon ta. So mao ni kining atong pagbuhat niini alinggatan nimo nga lahi kini sa mga sagad nimong na tingali mo nang gi salmutan o nahibawan kining ato lahi. Okay? Maalinggatan nimo nga lahi kining atong paagi kay I don't know if you have attended a kind of Bible study like this nga sinilsilay gyud nga binalik-balik, subli-subli kanang atong paghisgutan hangtod nga di na gyud mo kalimtan. Now, you see, doctrine must be inculcated. Mao ni nga itong gibuhat. A little today, a little tomorrow, day after day. Mao ni adlaw-adlaw. Okay? Gamay tingaling makatunan karon ugma gamay usab hangtod nga magkadaghana kana og atong balik-balikon og day after day after day. Okay? Kaya ano man kaha? Day after day man yun. Or every day man eh. Kaya ano man. Di ba day tamo atubang o mga problema everyday po? Basta, mao ni ang kanang gilatid kini sa mga through the principles sa pulong sa Dios nga
silsil gyud ang mga kamatuoran, ang mga huna-huna sa Dios. Masilsil diri sa atong panamduman. Okay? God mandates us believers, iyang mando, iyang sugo, to renew our mind, di ba? Na atong baguhon ng atong pangunahuna. Gikan sa mga pangunahon ng tawanon, atong naandan, labi na niya itong panahon nga wapat na maluwas. Lahi yun ang imong pananaw na o outlook in life, human ka maluwas. Kanayan itong wapat ka maluwas, well, bunggag ito imong mga panguna-una, imong mga sinultihan, imong pamatasan. Mao na nasibo lang to sa paagi sa kalibutan, sistema sa kalibutan. Karon kay luwas ka naman, gipaglain ka naman, you have been selected and you have been chosen, elected, predestined, nga dili ni atong permanenteng puluyanan din sa kalibutan ay ning lambay lang tanini nagbiyahe lang tanini. We are just travelers. Mao na nga dili man lagi ni atong permanente to amay atong unsa look forward nga unsa gisaad ka na sa Dios, gisaad ka na siyang mga pulong. Mao na it's a matter of choice nga mutuo ka. Mao na bottom line. Kini atong gisgutan. So, akong balikon, buot sa Dios nga atong usbon ng atong pangurahuna. God mandates us to renew our mind. But renewing our mind, paminaw, ang pagbag-os ng pangunahuna is not an overnight process. Dili mali kay sa kaadlaw lang makatunan dahil dili. Remember this. The Bible is not a mystery novel. Dili. We cannot turn to the last page and find all the answers. Dili. So, muna nga sa sige na tutuon sa mga prinsipyo, mga kanang saad sa Diyos. Excuse me. Then, makabot na nato ang daghan nga mga kanang ang sa atong pagkinabuhing Kristiyanon sama niya ng faith rest life. Unsa ning faith rest life? Review gyapon ni. Faith rest life. Faith pagtuo, rest pahuway, life kinabuhi. So kini kinabuhi ni nga diin na kay pagtuo o ganang pagtuuhan nagdaog pahuway. Kasabot ka? So mo ni kinabuhi nga tungod sa imong pagtuo nagdana o pahuway. Now, there are 3 stages. Tulo ka unsa hugna kini nga procedure ba niining maong faith rest life. Ang una niini, claim God's promise. Claim. Ang kuna na pangutana. Pila naman ka mga saad sa Diyos ang imong na sag-o o na unsa nakatunan na nga naa nagyudya sa imong limpatakan. Pila naman ka mga saad. How many promises of God that you have already learned by heart? You see, mao ni atong tubagon. Nansa man nimo pag kanang kahibaw nimo sa iyang mga saad kung wate pagtuos pulong sa Dios nakita nimo dinhi lamang. This is the kanang main kanang inunta bottom line. Okay, mao ni daog ang pagkat-on sa mga pulong sa Dios nga naa ang mga saad sa Dios. So ang unang hugna nining faithless life is claim a promise. So, daghang mga promises sa Dios. Kinta daghang mga promises. Unsay ubang o panalitan ni himplo.
Fear not, I am with thee. Na, saad magana sa Diyos. O, casting all your cares, for He careth for you. Mao ni mga saad. So you claim it. Mao ni una, nga hugna. Ikaduha, kunauna ako noon sa ibuhaton sa Diyos sa imong nakaipsuliran ba? O kanang mga gumunhaps kinabuhi? Mga pagpiit ba? Pagduot ba niyo? Una-una nga ang Diyos na ibuhaton. Think of what God can do to your problem. O ang ikatulo, ibaw ka unsa, relax. Kaya nga naman, because God is in control. Mao na atong gisgutan kaniya to taon na Operation CTR. Mao na mga kanang 3 stages or procedure sa faith's life. Claim a promise. C. Think of what God can do to your problem. T. R. Relax. Because God is in control. I hope nagkasabot ka niya to. Okay? Now, ang unang yung motto supposed to be, a believer's first motto in life should be virtue first. Ang bertud. Ano sa may Visayan bertud? Hiyas. Di man tingali. Mithi. Adi po. I don't know. Di ta mga di po ko ingon anak katinguwang tingali. Mga kaya itong ipagamit nga Binisaya o sahay mo ingon itong uban nga lawom naman ang imong Binisaya. Ato lang yun hindi gamit nga itong kanang kahibaho kaniyan to. Kaya apil man sa kaniyan to dito pas Bohol, apil man sa niyan itong ingon o lulabi. So, mo niya itong ipanggamit. Okay? Kamu diha nga nakaibaw ni tanan mga tao gitigali mo apan. Okay. Ato yung uting kayo atong gi-recall. Okay? Ang atong nasayran nga mga Binisaya. Kay kini this will cater to our Visayan speaking people nga nagasunod ning atong Bible study through the YouTube. I prefer mga Binisaya sagol, bilingual. Na ako'y mga higala diri sa Amerika o sahay. Moingon sila nga, may tingali o pure English. So nasa tayo mga pure English nga version sa atong Bible study. So muna, okay, balik na sa atong isgutan. So the believer's first motto in life should be virtue first. Isang man tanin yung pulo nga virtue. Anyway, atong gamiton lang ang virtue, virtud. Now, that means nga siya sa diha nga moatubang og bisag unsang matang sa mga otoridad sa kinabuhi, virtue must be applied. You see? Kinahanglan gamiton ka na sa pag-atubang nimo sa bisag unsang matang sa mga otoridad. Well, of course, authority, you see, all believers, in fact, everybody may be a believer or an unbeliever, kita nagatubang o daghan sa tanan yun nga mga matang sa otoridad sa kinabuhi. Ehemplo, ang kapulisan, ang kanang kasundawhan, ang security guard, ang coach sa usa ka team, sa athletic team ba, ang kanang maestra o maestro sa mga tulungan, the superior, the supervisor, the judge in the courthouse, the traffic lights, kanang imong makita niya, traffic authority ka na. Tingali ang uban, nagwagi sila amunggo niya na. Kana bang mga lights diha, yung stop,
turn left, turn right, authority ka na. Okay? May traffic signs, etc. Now, kunwa kay pulong sa Dios, puwa gyud dili ka oriented sa pag-unsa sunod kanang tahon pagtuman sa mga gipasunod nga implemented sa siyudad ba o sa mga lungsod ba, you see, kaya na ay mga traffic lights, traffic signs. Okay? So, okay. So, na kita mga magtotoo. Mao niya mga butang atong makatunan o kining, by the way, kining atong uluhan lagis-gisgutan, grasya. Kining tanan nga atong gipang hisgutan, grasya. Ang nag-una gyud nga grasya mao ang pulong sa Dios. God's word is grace. You see, ang atong kaluwasan nga naangkon kumikan sa atong pagkapositibo ngadto sa kamatuoran, grasya. You see, kuan kayo, lawom kayo ang buot ipasabot sa pulong nga grasya. Well, of course, sa itong mga higala usahay, kantong gyud ma-oriented sa pulong sa Diyos. Now, this is not to put them down. Ang pasabot, just to make clear nga tinuod na ni, mo man kamatuoran. Ang kunwa kay pulong sa Diyos, see, kuwa kay alamang ni ini. So, ang Diyos mismo describe kanimo nga you're a fool kung kay alamang sa iyang pulong, sa iyang kamatuoran. Buhay makalabaw sa kamatuoran sa pulong sa Diyos. Buhay makalabaw sa huna-huna o mga pagi sa Diyos. Wala. Inumdong ka sa Isaiah 55:8 and 9. Ang sa ingon niya, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, unya, gawas pa niya na, una-una ni sa Diyos, ha? 1 Corinthians 2:16, sa gisulti. But we have the mind of Christ. Una-una ni Ginoong Kristo. Kini atong gitunan, una-una sa Diyos, una-una ni Kristo. Mauna, unsa ka bililhon o kamaynungdanon. O ito itong ipanguntahan na kanako, unsa ka higayon nga. Sa di pa ta magsugod sa itong Bible study, nga mga bot na ning panahon, nga gigahin ni sa Diyos, oy. Wa baka mubati o kahinam-hinam. Mo na akong pangutana. Kay sa panahon nga mubati ka nagpaghinam-hinam nga, uy, napoy kamatuoran akong makatunan karon. Akong kanang i-inculcate sa akong kalag. You see? Ginamin, unsa ka triling kulbahinam ang pagtuon. By the way, kining pagtuon sa Diyos ra ba? This is a worship. Nagsimba ta sa Diyos. Ang buot pasabot sa worship is giving worth to the Word of God. Imo gihatag bili, ka-importante, kabililhon sa pulong sa Diyos mo nang ikaw nagasimba. Nagasimba ka sa Diyos. Kay imong yatag ang importansya siya. Kay ang pulong sa Diyos o ang Diyos usara. You see? Dili na sila magkabuwag. The Word of God is the written Word. Jesus Christ is the living Word. Paro, siya ang buhi nga pulong.
ug ang Biblia mao nay sinulat nga pulong. Now, mao na nga kitang mga kanang magtotoo timan na nato nga kita dili makakat-on, dili makahibaw sa mga kamatuoran o mga pulong o mga hunahuna o mga paagi, mga tuyo, mga plano sa Dios kung wa tay paghatag o paggahin. Okay? Set aside even 1 hour. Bisan ka niyo, kaya kini nga itong Bible study, di man lang muaboto 1 hour. Tagsara, you see. O 30 minutes, 45 minutes. Mora na imong igahin sa pagkat-on sa kamatuoran. Kay, you see, unsa man to pagkat-on sa plano sa Dios. Din hinato nakapuni sa sige na itong tuon sa pulong sa Diyos, din na ito makapuni ang plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Kay, ang Diyos na may plano alang sa tagsa-tagsa katao. Kung ikaw dili pa magtutuo nini, ngayon nagpaminaw kanini, if you are listening to our Bible study and you are an unbeliever, ang Diyos na plano sa mong kinabuhi. Ano sa iyang plano? Nga ikaw unta maluwas. Ano iyang plano? Just imagine, luwason ka. Pinagi sa iyang pagmando nga. Iyang tugon, no? Iyang nunta pag-awhag, pagdasig ni mo. Tungo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mao nang iyang ginganlan na to in English, stimulus. Kasabot ka? So, ang Diyos naghatag og stimulus, pagdasig, pag-awhag, pag-agda. Kaya kung buto kang Ginoong Kristo ang imong manluwas, ikaw luwas. So, mao na iyang kabubuton o plano sa imong kinabuhi nga maluwas ka. Ug alam po nimo higala, igsuon nga Kristohanon. If you're a believer, while listening to our Bible study now, karon ang tuyo o plano sa Dios sa imong kinabuhi. Iba ka unsa? Ang mga taon-taon lang nagsunod ni atong Bible study. Ang plano sa Dios sa imong kinabuhi mao nga ikaw mutubo diyan sa grasya o kay balo kang Ginoong sa Kristo. Mao na. Patubuon ka ning imong kalag. Aron sa ingon diyan na unsa? Makabot nimo later on as you go along, day after day nimong pagtuon. Makabot nimo ang atong common goal as believers, which is spiritual maturity. This is the capacity stage. May katakos ka na sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat o mga panalangin, katakos sa paghigugma, katakos sa unsa atubang o mga pag-antos, pagsulay, mo na ang atong common goal. So, naklaro niyo. So, God's plan can only be learned from His Word. Yan ang atong Bible study, dinhin na ito magatuli ang plano sa Diyos. Now, sa laybahin, dagang mga tao, bagang duot sa katawan, nagunahuna, pinakatungwa, gyoy, gana, way gugma, way kanang panahon, way pagpanumbaling, way kainit, pagtuon sa Diyos, kini sila maggahuna-huna nga human ni ining present life. Nini nga ito kinabuhi karon, they go out of existence. Mo na ilang yun na. You see? Mo na ilang yun na. Nga di go out of existence. Muwa ba lang? Mura na silang mga hayop. You see? So, they believe in the lie sa bakat nga direkta gyud gikan sa mga ba ni Satanas.
that we just spend this present life to the fullest because after we die, that's it. Kita nimo ang bakat ni Satanas. This is the cosmic evangelism. You see? What a tragedy. Tako yung trahedya. And yet, a lot of people adopt that false belief. Pagkaluoy. What's the reason why these people believe this lie? Ang tanong ko nimo. Bakit ano? Well, because in the first place, wa sila alamag kinsa ug unsa ang Dios. Wa sila alamag. Why don't they know who and what God is? Nga naman, they don't study God's word. Why gana? Imbitahon ni sila nimo at tambong tas Bible study. Wa ko'y panahon na busy ko kayo. Kamura. Okay. Labot pa, wa may nadato anak. You see? So mo na. They don't study God's word. They are negative, recalcitrant, lethargic. You don't know that learning God is only studying the Bible. What's that about? We need a textbook to learn God and His Word. Ano yan ito gamit ng textbook? Ang Biblia. This textbook is what we call the Bible. Kay ang Diyos way laing paagi nga He can be learned. He can be known by revealing Himself pinaagi sa Biblia. Kini atong ipangtunan. In our day and age, in atong panahon, God does not reveal Himself pinagig mga pananawon sada, visions, mga tingog, or any other form of revelation as He did itong panahon sa daang pakigsaad ngadto sa mga propeta tungod kay ang bag-ong tugon, bag-ong kanang New Testament, the canon of scriptures is already complete. Kinatong itunan kompleto na ning Biblia with the Old and the New Testaments. So we do not need any other way. One tayo pagi nga makatunan kinsa o unsa ang Diyos apart from the study of the Word of God. Grasya. Kita niyo? Grasya. Timana na ito ng title sa itong isgutan. Grasya. Now, iba ka kung sa'y problema sa tao karong panahon na? He's lazy. Tapuan. He does not know the desire and love to study the Bible. He doesn't have. What? Yo'y gana. The Scripture is our only source of information about God, about His plan for our life, the only source. Mura. Sa mga, well, di mo magatunan ang Diyos dito sa mga kaeskwilahanan, sa mga universidad, mga high school, elementary, o sana, di mo makatunan ang Diyos. So, mga nga, we have nothing to give God except unsa ang atong pagsanong, pagpaminaw sa pulong niya. Atong ginabat-bat din adlaw-adlaw. Now, di tayo makabat-bat sa mga pulong sa Diyos kung dili kita unsa punan sa Espiritu Santo. Mo na Yahweh ng tanan. Kaya kung gani ang Espiritu Santo through His ministry, okay? Salvation ministry, teaching ministry. Kung siya, wala. Zero. Wa tayo mahimo. Mahabong lang kiniugon sa academic knowledge niya itong itunan. Mao nang kinahanglan. Mo bitaw na sa di pa ta magsugod sa itong Bible study. Kinahanglan nga kita magandam sa
tagsa-tagsanto kaugalingon. Atong ikumpisal, sugid, atong mga sala. Aron limpyuhan kita. Natay we are free from any kanang personal sins, mental, lingual, or overt sins. So mo na nga sa diha nga atong isugid itong mga sala, limpyo sa tubangan sa Dios. O ang Espiritu Santo mupuno kanato will feel mo na feeling of the Holy Spirit. O kita mabalik sa atong pakigambitay sa Dios, fellowship with God. Tuwa kita magpuyo sa atong operational divine dynasty. Namdom ka? Operational divine dynasty, the royal palace, God's power system, the protocol plan of God. Unsa pa? Ana diha ang tanang mga sources sa imong pagkamadinaugon sa imong Kristohanong pagkinabuhi. If you want to be a winner in your Christian life, there, stay inside your royal palace. Imagine na, harianon ka ng palasyo nga imong puyanan. Wa ba ka makasinati niya na, kaya wa man ka unsa. Wa pa man ka magtubo sa pulong sa Dios. Of course, this is not to discourage you. Padayon, anam-anam, every day, ang imong pagtuon, pagkaton, bahin sa Dios o sa iyong plano. You see? Anan mo magkatunig yun. So we have nothing to give God except a hearing. I mean, pagpaminaw, hindi nga itong ipangisgutan. Now, did you notice something din eh? Wa gyud tay hisgot og relihiyon. Wala. Wa tay hisgot about religious affiliation, about a pastor. Well, by the way, what actually is religion? Ato na sa magbaton. Unsa ba yung relihiyon? Unas tanan, ang relihiyon, dili iya sa Dios. Gusto? It's not from God. It comes from whom? It comes from man. Apan kinsa man nagpaluyo niya na si Satanas. Ni ay kamatuoran bahin sa relihiyon, the truth about religion. It is man trying his best through the energy of his flesh to reach God. Nagkasabot ka? Ang tao naningkamot gyud taman sa iyang mahimo. Pinaagi sa kusog sa iyang unod nga iyang makabot ang Dios. Mo na relihiyon. Kita nimo? Kasabot ka? Mo na relihiyon. Ang relihiyon naningkamot to work for God. Naningkamot. Okay? Wala, buhat ini, buhat ato. Bason ra. Nga dawaton ko sa Diyos. Huwag pamasin sa Kristohanong pagkinabuhi. Wala. Di mahimong mamasin ka. Sigurado ang Diyos. Ang Kristyanismo, sigurado. Kasabot ka? So, ang balikon, religion is the works of mankind replacing the function and mechanics of the grace of God. Mao na. Buhat sa tao. Mao na buhat sa katawhan nga ilang gipulihan ang unsay tukma gyud nga pamaagi sa grasya sa Dios. Any religion attempts to reach God. Mao na. Relihiyon ka na. Any religion is trying to establish a relationship with God. Hala, panlimbasok, paningkamot yun nga. Maangkon niya ang relasyon niya nga to sa Diyos. Relihiyon ka na.
Religion is the very opposite of grace. Kita mo? Grasya, kini atong gisgutan. Ang grasya, iba ito na ning pasabot nimo, ang grasya lihok buhat sa Dios para nimo tao. Igo karang mudawat umo sa likway. You see? Klaruhan na. Mauna ang Kristyanismo. Okay? Relasyon. Ang Kristyanismo, relasyon sa tao ngadto sa Dios. Relasyon. Ang relihiyon, unsa man? Ang relihiyon pundok. Pundok sa mga tao nga naning kamot nga unsa. Nainumdum ba kaniya itong turi sa Babel? Mo to'y nag-una. Ihimplo ka to sa relihiyon. Ang tao gusto mo kabot sa Dios, pinagi siyang paningkamot, iyang panlimbasog. Sa ihimos tao, ala, tukod sila og turi, ala, nagkakanang ningkamot sila. Adlaw-adlaw, ilagi yung ibutangan itong mga unsa na itong mga bricks dito. Ang kunuhay makakabot sila sa unsa. Dito sa ibabaw yun. Sa kalangitan, makabot nila ang Diyos. Nang sa ibuhat sa Diyos. Hindi man yun mahimo. Dito kanang kastigo sa Dios kadtong mga tawanan nag-build niya to kanang tukod niya to wa na sila magkasinabot kayon sa man nagkalain naman sila mga sinultihan didto magsugol ang mga daghang mga sinultihan. You see? Nasama nila pagtiwas niya to pagtukod ka nang iaway naman. See? Nang gisinumbagay ng mga ubang. Di naman magkasinabot. Namo na. Relihiyon. Kasabot ka. So, timan ang relihiyon is the very opposite of grace. So, by the way, what again is the grace of God? Ang grasya sa Diyos, sabi itong hubaros Visayan, ang grasya sa Diyos mo ni, ang paghatag nga way kapin kabubuton ug ang imong pagdawat nga way utang kabubuton. Nagasabot ka ba? Sabi ni siya, ang paghatag nga way kapin kabubuton ug ang imong pagdawat nga way utang kabubuton. Ang grasya, lihok ug buhat sa Dios alang sa tao. Ang tao igo rang mudawat mao kanay grasya. Apan ang relihiyon, lihok, buhat, panlimbasog, paningkamot sa tao, alang sa Diyos kunuhay. God cannot accept sa lihok, buhat, o paningkamot sa tao. Kaya nga naman, ang pagkamatarong sa tao, hugaw nga trapo, filthy rags, alang sa Diyos. Nang siya magisulti si Isaiah 64:6. Mabrihin na yung Biblia. The book of Isaiah, chapter 64, verse 6. Sa in English, atol na nibasa ko sa in English. All of us have become like one who is unclean, mahugaw, and all our righteous acts are like filthy rags. Pagkasamas trapo nga mahugaw. Now, dili man na plano sa Dios. It's not God's plan. Usara ang plano sa Dios. Ang plano, paminaw, ang plano sa Dios, grasya. Religion, let me repeat its definition or description. Religion is man's attempt to reach God. Man's attempt
to establish a relationship with God. Aron aprubahan, dawaton, o uyunan sa Diyos. Because man has done some things for God. Wrong. Sayop. Kinasayupan. We can never do anything for God. Kasabot ka? Wala. We can never do anything for God. Kinsa man tao roy, who are we to accomplish, to do good things alang sa Dios? Unsa may atong mahimo alang sa Dios? Nangita ba siya sa imong mabuhat para niya? That is the reason why mo kanahinungdan aron dili ta maga jama og pamuhat og buluhaton kunuhay aron atong ikahalad kunuhay sa Dios. We have to study the protocol, paagi, mando, pahimangno, pasidaan sa Dios nga atong makatunan only from the Bible. Sabtagina. Because God, diya sa iyang pulong, does not require us of anything except paggamit nato sa atong free will, atong kabubuton. Ngano? Tungod kay God created and made everything alang kanato. Grasya. Kasabot ka? Mauna, ang gisgutan sa pulong sa Dios, mao ang atong relasyon ngadto kaniya, dili relihiyon. So, ang mainungdanon mao, ang relasyon ta sa Dios, dili relihiyon. Dinilang mo niya katakuto, pag padayon ni Ugma, o ayaw si Piyata ang sumpay. Subaya kini, adlaw-adlaw na itong pagtuon sa pulong sa Dios, na itong giangkon nga grasya, magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagkapasalamat kami kanimo. Niining matamis nga gayon sa among pagtuon sa imong kamatuuran, na mo lamang nga among kaligunan sa among Kristohanong pagkinabuhi, imong pagsangkap, king tanan na mong iangkon nga grasya, umikan sa imong kaluoy, umikan sa imong gugma, umikan sa imong kortesiya o grasya. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.